Sus, treasure man yung kwartay matay dugaya sa sweldo eh. Mana ko ilaing kwarta ba? Saom na ko niya. Sa itirada ni Morod. Wala pa lagi. Wala po. Sabay ta, may snatch tag cellphone ba? Binuang man nga trabaho pa. Di ko anak, illegal man na. Pastilan nimo illegal og masakpan. Pero di masakpan, legal na. Nganong karon po ka mga snatch nga hayag kayo maklaro tong naw. Pastilan nimo ayog kabalakan ako dala tawil diri. Saan man punin mo ng tawel? Gimutangan ako ni puti lagahan ng gas. Kay kung masimutan nila, makuyapan sila. Binuang. Tinuod ka na. Masimutan ako daw. Ano ko nang simutan no kay makuyapan ka pagkabungo nimo. Sabay ka sa dili. Legit na. Legit na yun. Tara, sabay lang ko. Tara dito ta sa park kay daghan ko tambay dito nya magsilpon-silpon ba. Sige, para mga kwarta ko, iprinda na itong cellphone ba? Grabe ng mga tawahan niyo, Glasgow kayo. Malingaw, tanaw na nila ba? Oh, tuwara. Mao na tong first target ko ya. Tanaw ka lang nagsilpon-silpon. Ito? Oh, di lagi na kabantay, ipasimot nang ni siya. Nasabot ka. Sige, ato na ko. Basta iyo pag tinangaha dapat di ka masakpan ang tawanan ha, bantay lagi ka. Koy. Koy! Koy! Oh, saban! Alisa! Sa mukha ni mo, isi mga panawag doon lakay ko. Alisa, mura man kag buang-buang. Mukha po ni Unsa di ay. Wala mo ni gidala. Ay! Bang baka unsa may pasimot yung mga to? Ang binabi. Sakpan ka ayog simuta ha. Lagi ako bahala ni. Nakaw. Kadangag ning bataan ni. Ayog pa sa ko pa. Mas kawag yun mga tayo mga idol. Doon kaya ko sila ba? Oh, tanawar ko purma sa isa oh. Ini kabuang yun yung tawanan niyo. Dagan pa advertise ba? Pasimuta na. Napay pa-approve ng tibaga ko. Lam niya agi subagon eh. Na, yati. Mihini mang signal. Siya nga to eh. Oh no! Pastilan ang awa ni Lakaw. Dagan pa mong ginig advertising tibaghakan niyo. Gipasimot pa to niya dito. Nakasilpon ng tami. Pastilan wan-an pa yung signal o nilakaw ni noon. Pastilan. Wa pa yun ako naanaan paps nilakaw pag yun. Tonto magod tayo ka. Tonto po Doon na kay ko. Doon na kami taga ni kayo pang-ana no. Dagan mo advertise ko. Dagan mo Kasi ba nakukuha maanaanan ako siya doon na kay ko. Tara sundan na to. Tara. Sunod na ayun na butang. Lagi. Kaya yung signal ay. Oh, mawala-wala. Jadi agad saya nga kung tanaw na ko eh. Sama to? Oh, hangin rin siguro to. Tara na. May gani nakatago ta. Uy, dara. Nana signal kini. Oh, dara. Lingawan ko ayaw ko nila oh. Woo! Ay, salamat ngunong ragid. Gihangak na kog baktas ba. Luwagan kita wana ba? Karong kuya sur-sura na gid. Lagi suro lagi na ko. Wa na dakang advertise ikaw sa Dito na ako kana, dito, ah. Ka dito ana kana. Sige. Ako na. Dali. Taan ni. Kau udah jamu-jamu ini tawanan yo. Wah. Sabi ni amigas sa dagang kayo oh. Ginoo. Oh, pastilan amigas. Maunang ta to. Scoop ni mga amigasan niyo. Oh no! Nice ka kuy. Titik yun. Tarong ka. Kami na masipon. Kuha na masipon. Ilaw. Tay bag upa oh. Ano eh, bahal guro na ba mga nasa 4-5. Automatic. Ta, makaisa. Kulang pa ni. Dapat isa-isa ta kay para ayos ang bahin ba? No. Yatay, Mangita dungagan pa pa isa. Dungagan na to. Kasi masak pa na tana. Kita baya kadali ra kay no pag anak nimo kuya panditso. Isang kita. Tara mangita pa ta napay mga basing napay nagtambal sa unahan. Tara. Sige. Huwag makapildi sa kuha. Oh, ito ako yung next target ko yung nag-email. Di na makabantay ko, bahala na ha. Kung masakpan ni kuha na paps mo tay puno og bunog ba? Di lagi na, lakaw na. Daggan pa kay istorya. Kaya ba ko nyo, mitik na kuhaning dulang at yun. Sinatuo mo, o di, ano ba di? Kahit na dyan kayo mo.
Kuya, ni labanan oy. Oh. Oh no! Kaduol ko, masig mapalpak ni trabahoan ni. Kini, cellphone, iPhone pag yun, bago kayo. Kung ako to, ting tawanan niyo, masiguro libang-libang, bawak makayo. Oh no! Nakatunto!